Usa sa nindot nga makutlo nato diri sa unang pagbasa kining pag-ingon ni San Juan nga ang tinuod nga nahigugma or ang timaan nga kita anaa na sa tinuod nga paghigugma mawagtang di ay ang atong mga kahadlok. Wala na tay kahadlok ba? Kay ang kahadlok kuno nagpasabot man na nga doon na patay giatubang nga silot, pasabot na pay umaabot nga silot sa sala niya, wala pa ta mahingpit sa paghigugma. Lingyay mong tupad ing nawa ka mahadlok anang imong naong, wa mo mahadlok sa inyong naong, hadlok matiguang, hadlok mabati ang naong, hadlok mahimong katawanan, hadlok nga biay-biayon ang naong palandaan. Wa pa nay labot sa atong estados kinabuhi. Ug ang mga tao nga imo kunuhay in quotation gihigugma naan sa kay kahadlok nila, hadlok kang mobiya, hadlok kang nga masakit, ug labaw sa tanan hadlok nga mamatay. Anay magsigig paampo nako pader, iampo in taon ng akong mama nga maayos iyang sakit. Nako pilay edad 89, nako ayaw na lang na. Kapuya iampo anang 89 years old nga maayo sa sakit. Hangtod 89 na ang edad, ang imong pangayoon maayo ra gyapon sa sakit. Grabihan nimo no. Dili pa jud ka kadawat. Ana ba? 94, 95 na edad, maglisod naglakaw, hala bit-bit anang tubig kay pabinditahan kay mo iyang imnon para maayo ang sakit siyang tuhod. Nako pastilan, ay napagdaan ng tubig. Ay. Mamasin pa gyud ba? Wa pa gyud ka matagbaw sa gihatag sa Ginoo nimo for 90 years. Sige lang yapon kag pangayo. Panghatag na kaoy. Di ba? Panghatag na. Kay kana manggong nahigugma, manghatag mangguna ni ang taong manggihatagon way kahadlok. Kinsa may kasagaran yung mahadlok kana magsigig tigom. Tanawa magtigom ka, di ba? Sugod di ka gunahon, di ba kanilungkabon magunahon na kasi imong koral, mubo man ni kaya mong koral, oy ako ning patasan. Mag-anam na taas. Kanang koral, kasagaran yun, kanang koral, di inon sa tanang higayon, kanang koral, pagpakita gina nga nahadlok ang tag-iyas balay. Na ako'y naagi ang balay nga naa siya daghan kay mga tanom o mga kanaba mga tanom napagani gyud mga pinya, napay mga orchids, napay kani mga tanom bitaw nga ornamentals nga mga mahal kayo. Pero ang iyang balay daplin sa karsada, wa gyud koral. Way koral. Akong gipangutana kausa ang katong nag-serve dito kay man may magka-istorya sa tagiya nako. Ngano man ni koral way nangawat siging kawat pa dire. Nako niya sa iya raman sang butangan og balik. Moingon raman sad siya, para sa to nila. Di ba? Ang inyong balay na koral. Mga buangon mo. Doon na sa ilaing meaning sa koral nga dili bungas kahadlok. Unsa man? Pagtabang sa atong isig katao nga dili matintal sa pagbinuang. Mutabang ka ba? Pero andam kang moabli sa imong koral kung naay manuktok. Dili kay nangural ka, kay dili ka moabli sa mga wa nimo magustuhi. Andam kang moabli sa tanan nga manuktok sa inyong pultahan. Kana mo nay koral nga makapalangit. Pero kana ganing koral nga di jud ka gustong moabli o kung moabli butangan din nimo no trespassing, beware of dogs.
Kay imog yung ipapaak sa ero o imo bakang pusilon basta mo kat or mo sud sa koral, kana makapaimpyerno na kahadlok na. Kana sang magsigig pakolor anang buhok, sigig pintal anang naong, kana kahadlok yapon na. Kahadlok. Mga kahadlok ba? Wap agid kay gugma. Panumpay anang mga kuko, kanang mga pilok, sumpayan. Grabiha, bisag pilok na gamay na kadip na hapit makita. Sumpayan, pagyud kana mga kahadlok mana. Kanang magsigig patato, daghang ig patato. Mga kahadlok ba nga di na kumuin sa among barkada, di na kumuin sa akong mga kaberks. Ang bisyo, kanang bisyo, inom, sugal, panglaki, pangbabay, kana pangurakot, kahadlok yapon na. Kinsa maroy minus og kahadlok sa atong mga politicians? Marcos Group, Duterte's Group, o Dilawan, Pinklawan Groups? Kana bang murag relax sila ba? Dili kay sila dagha gibuhat nga murag ratul-ratul ba? Kinsa man? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan or kamo nalay analyze. Nga nindot kayong pilio nato nga masunod natong leader sa atong nasod, kanang way kahadlok. Kanang way kahadlok ba? Kay kana laging kahadlok, wa nay gugma. So kanang mga taong way kahadlok nga mo butyag yung unsay iyang baruganan, musultig yung unsay iyang nakita nga kamatuoran, kana angayan ginang mudas nasod kay duna nay gugmas nasod. Pero kanang luos lag pamakak, luos lag pangilad, daghan kay gisulti, way kamatuoran. Ang isulti niya dili mo'y mahitabo inigbuhat, ay di nataana nila ang ilang grupo kay wa man ay gugma para sa nasod. Ang gugma ana para sa kaugalingon. Karon gani wap masulbad kadtong mga insertions niadtong 2025 nga gitawag nila the most corrupt budget 2025 nga budget. Karon sa 2026 na gipistahan na sa komentaryo nga ang gipang insert og balik nga dagko kay stanag adjustment pag humans by cam ang mga ayuda na sad, mga ayuda kana bang mga discretionary budget ba, ang mga unprogrammed ingana mga ayuda mo na say gipang insert og dagko kayo. Ang gagmay nun kayo kadtong mga programmed, kadtong specific yun nga para sa mga kaayuhan sa tanan ni gagmay. Pero ang didagko ning saka na sagbalik gipamun-an og tag 20 billion 50 billion, tag 10 billion ang ipangpuno ang mga ayuda. Kana bang dali ra kay panghatag-hatag sa mga politicians. Pasti lang paita. Lain na sa ning trillions ang mawa nato kay mangutang baya kunutag mga around 2 trillion aron makumpleto ang budget nga 6.7 something trillion. Unya ang mga 2 million ana utango na sad nato. Unya ang kurakuton ana naa sa mga 2 trillion. So mangutang ta para kurakuton. Kinsa may nangurakot? Wa pay nasakpan hangtod karon. Pero naay korupsyon, pero wa lang gyoy nasakpan. Unsa may inyo anang analysis? Wa may napriso nga matawag nato gyud mapinpoint nga maogi utok sa korupsyon. Pero naa ang korupsyon. Tungod na kay kani manggong way gugma dili sad na kapuyo sa kamatuoran. Ug unsa may hinungdan nga wa tay gugma, wa tay connection sa source of love.
Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kun ang Dios nahigugma kanato niining paagiha nga nagpakamatay gid siya para nato, kita sa dunta mosunod sa tataniya. Ato pa connected ta ba sa iyang kinabuhi. At tanawa si Jesus sa atong ebanghelyo, humanyag pakaon sa mga tawo nga iyang gihigugma, iyang gipapauli, kay busog naman ang iya sa mga tinunan, iya sang ipasakay sa sakayan. Ngano man siya mukuyog, kay magampo siya. Nakig-connect siya sa iyang amahan nga iyang gihigugma. Tanawa ka mo dire, mo seryoso kog wali. Ana dayong ana dayong. Masama mo din nang ampo o nang atog. Nganong mudungoy man dayon, mo ana man dayon. Maklaro man, abi ninyo di mo makita dire, kita kayo. Ang pag-agas nila sa inyong laway mo iwap anako makita. Di pa magana makita, pero ang pag-ana sa inyong mata, klaro kayo. Unya mangita gyud mo kanang bang i-entertain gyud. Si Kristo didtos bungtod nagampo og nakita niya ang problema. Kani bitang taong maampuon, makakita na sa problema o sa solusyon sa problema. Pero kanang taong dili maampuon, di sa na siya kakitag problema nga katilingbanon, yawasan na siya solusyon. Lingiyay mong tupad, kablita og natog, na unsa roy problema sa atong parokya. Sige, kablita ba? Unsay problema? Dili mana salat ang problema. Ang problema wa tay kumbinto, gubaon natong kumbinto, nya wa patay napatay CR, napatay bell tower, napatay adoration chapel, nya patay kanini ang mga lingkuranan nga ato pa ni ilisdanan kay gubaon na to apagitay CR sa minteryo nga ato pang trabahoonon, napatay himuonong mortuary ana. Mo ni atong problema. Unya unsa may solusyon? Kusga. Kana kapila man ta mo palit og slot. Matod pa sa akong amiga, padir nakapalit aka ni bisita dire ba online parishioner na to. Proud gyud kay siya, padir nakapalit na bi ako sa imong slot. Ako kanusa man siya 2 years ago. Ko oy ayaw sa taon oy kanang ipaspas na gyud unsa man day padir ang pagpalit nako kun mahimo kada gyud semana palit og slot kada semana tagpila man ang slot padir 100 kana ra di ay bisag kada adlaw nako hilas biya nimo puy ina 100 naman day ko no pwede ra ko dog kada adlaw lingay mong tupad ina ka-afford kag kada semana 100 ina kada lang semana 100 kaya dili ayo lang ng ngab-ngab ng baba ninyo congratulations makaya ako mong i-update sa atong halin sa lahat para makaibaw mo nga bisan tinuod og di kayo daghan ang magsigig palit kita din hindi kayo daghan pero ni irog-irog baya gyud. So ang atong halin karon sa Grace nga slot niabot nag 164,504 ka slots, napay 535,496 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 307 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC dako-dako ron ang halin nato sa PPSC niabot og 91,237. 8,000 na lang 763 ang available para ni sa PPSC Part 1. Yag mahurot na ni ato na sang dugangan kay para na sad ani ang kanigong atong unang 100,000 nga PPSC para ni sa atong katong mga immediate nga mga repairs ug uban pa atong gitargetan ana karon hapit na mahurot na human-human sa atong mga gauna nga mga panginahanglan karon kanina sang niya bell tower sa na
CR, nya adoration, nya ato dayong isunod tingali ang katong mortuary. Ato na lang nang usahon og budget og kaning atong pultahan, kaning ato ding pultahan, ilisan ni nato na og kahoy aron mo ibalik to natong sa una. Ana no? No, ato na nang usahon og package nya atong tan-awon kon laon sa na sa slot nga atong himo niya yapil nato ning lingkuranan. Usa na ni sila ka package. Part 2 na siguro na. Wap ako kibaw, ako pa man gipanguha ang costing ana no. Na maluya ra ba ding mga naong na nasa dela pit nanta mahurot. Ayan lang mo ana. Ura magwa diri sa sunod kung ano niya to atong finance ato niyang i-report diri og pilay atong unsay result atong sweet notes nga concert. Pero ang sobra hinon ato mga igsuon atong gisod sa atong operating og sa atong mga slots. Amo sa ning dako-dako nag-increase atong gisod dinhi ang sobra ba sa katong sweet notes na sobrahan man tag mga around 900,000 sa sweet notes human sa tanang mga expenses. Mga 2 point something basta ako tato isulti niya mga 2 million kapin ang atong gross nga gikuhaan sa tanang expenses mga 900,000. Pakpaka na to. Salamat kayo. Meet na siya. Very good ha. Nga ang atong DPR ni daghan na sad 28,566 na ang atong natigong na slots. Equivalent na nig mga 48 kabalay ang atong mahimo. Karong adlaw magsugod na ang pagtrabaho sa mga balay. Pakpak. Salamat diay sa atong General Assembly kagabi. Congratulations sa atong mga leaders sa mga organizations, mga chapels, ug apil na sa atong mga barangay officials nga nitambong yun gabi. Sugod alas 7 sa gabi hangtod mga alas 10 sa gabi. Grabe kayo no? Ubay-ubay kita dinhi. Nya hinaot nga ang atong naka-elect na punta karong Domingo ato tong i-install ang atong mga bag-ong leaders, chairman o vice chairman sa atong Westies. So, apil na ang youth. Pero gabi, ang atong gi-elect ang Westra, Worship, Education, Service o Temporalities. Pero ato niyang i-install karong Domingo, apil na ang Youth Committee o ang Social Communication Committee. So, hanay na ang atong structure sa management dinis parokya. Nya, tuloy-tuloy na ang atong paghimog mga kalambuan o ang ato lang yung buhaton maghigugmaay lang kita. Ayaw kahadlok og palit og slot. Ayaw kahadlok pagsakripisyo sa imong kwarta para ipalit og slot. Kay kung para na sa Ginoo, kung para na sa simbahan, balikan Dios Ginoo. Mao na diri ningon nangahadlok sila kay wa gid sila kasabot sa nahitabo sa pagpakaon sa mga tao. Kamo nakasabot mo na tanawa diri ningon wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Katubang 5 ka pan, 2 ka isda nakapakaon og 5,000 kapin ka mga tao. Nabusog yun sila unya nasubrahan pagyog 12 kabukag. Nakasabot mo ana. Kung makasabot lang ta ana, mawagtang gid atong tanan kahadlok. Ngano man ang tag-iya sa paan nga 5 ka buok, ang iyang gibuhat gihatag niya tanan ngadto sa Ginoo, ngadto ni Hesus. Wa na nahibili niya. Unsa may nahitabo? Kadtong iyang gihatag ni Hesus nga 5 ka buok paan ug 2 ka buok isda, nakapakaon sa 5,000 kapin ka mga tao, nabusog pagid sila. Nya siya gitagaan naapil siya kabusog kay kaon man sad siya. Unya
giulian siya og 12 na kabukag. Unsa may meaning ana? Na kung unsay atong ihatag ngadto gihigugmas Ginoo or ngadto sa simbahan, ibalik nas Ginoo nato og sobra gatusan kapilo.